binati ug minahal kong matalungong. Di ata sa ilahang kuan conventions pag-center sa baybay. Okay. Agwa tagagawas kay uwan, mabasa mag cellphone, okay. Atong anong sunongon ang pag-abot ni BBM diri sa City of Baybay. Okay? Iko pipi andam mo alagad sa lungsod sa Matan. Okay guys, among ikuan kung asa dapat ning abot. Okay. Nata dire kay uwan lagi dita ka kuan sa kuan ngadto. Guys, mau nih guys, mau nih kahintang diri. Oke, mau nih guys, mau nih uwan lamang di ta kasuroy ugon. Oke, mau nih guys, kahintang diri. Mau nih kahintang diri.